Mayong adlaw kanatong tanan ug ang atong Ginoong Dios nga buhi gamhanan sa tanan, makagagahom, magbubuhat sa langit ug sa yuta, magauban ug nagatanyag sa iyang gugma ug kaluoy kanatong tanan nga iyang mga anak. Ug dako na kayong pasalamat sa kaygayunan sa paghatag sa atong Ginoong Dios nga makapag-sangyaw kita sa iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan. O atong mabasa igsuon diha sa Roma 1:16, ang gahom sa maayong balita. Dili ko gayud ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo niini. Sumao ka na ang hinungdan mga igsuon nga magsangyaw gayud ako kanunay ug dili ko gayud ikaulaw ang maayong balita tungod kay mao kini ang gahom sa Dios nga naghatag og kaluwasan sa mga katawhan nga sa tanan nga mutuo niini. Kung ato usang mabasa mga igsuon diha sa unang Timoteo 2:4, nabuot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Ug mao kini igsuon nga ato gayon kining pagatun-an, kining pulong sa Dios aron makabaton kita og kaluwasan. Ani lamang nining Biblia nga may magtudlo kanato og giya. Kining Biblia mao ang makapausob sa atong kinabuhi. Ang Biblia mao makahatag kanato og katim-awan sa atong mga pangutana, isip, mga tawo nga lumulupyo nining maong kalibutan. Tungod kay lumalabay lamang kita niini. Igsuon, awhagon ko kamo sa pagpamati sa makadyot o sa mubo nga pailog o sa pasensya mga igsuon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. O neto mga pipila ka adlaw mga igsuon, wala ako nakapag sangyaw sa maayong balita tungod kay aduna lang gyud mga sitwasyon nga makaingunta na problema apan bisan pa man sa tanan mga igsuon, dili ka na mo'y makahimo nga babag kanato, kung dili angay kitang magpasalamat kung aduna kita mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, dili kini mo'y hinungdan nga atong gapuson or igapos nato ang pulong sa Dios tungod kay dili ginapos ang pulong sa Dios, kung dili mao kining panahuna nga kita mosampit diha kaniya. Mao kining panahon nga atong pagtuo mulambo og mutubo gayod diha sa tinuod nga pagkinabuhi nga Dios nun. Unya nagingon diri igsuon diha sa unang Tesalonica 5:16, pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Jesucristo. Sa anang pamaagi mga igsuon, kung makasinati kitag mga kalisdanan sa atong kuan, mao kining panahon na sa pagsampit nato, nining panahon na atong masinati gayud ang gahom sa Dios. Ug wala gayud kitay lain nga sampiton mga igsuon, kundi ang iyang lang yung bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Mao nga magbanasigon kita. Magbanasigon ako sa pagtudlo, sa pagwali, sa mensahe sa Dios. Ug ako gayong istorya ang kamatuoran nga gipadayag sa Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang gahom nining maayong balita mga igsuon. Unya, ang atong pagatun-an mga igsuon, mao kini nga gikaymutan ba sa Dios ang mga tawo nga reheliyoso. Ikaduha is unsaon pagpahimuot sa Dios. O ikatulo, kinsa kining mga mini nga mga magtutudlo. O ang ikapat mga igsuon, mao ang maayong sulugoon ni Hesukristo. Mao kana ang atong pagatubagon. O kining atong kinabuhi igsuon, nakalatid na kinidaan sa Biblia. Ug ato kanang mabasa sa Ecclesiastes. Dili na kita makurat niyan ng mga panghitabo karon sa pandemic nga kanap nga virus tungod kay biblical kana tanan igsuon. Bisan pa man sa atong kinabuhi, nakalatid na kanadaan sa Biblia. Ato kanang mabasak sa Ecclesiastes nga there's a time for everything. Adunay panahon sa pagkatao, adunay panahon sa pagkamatay. Adunay panahon sa paggakos, adunay panahon sa dili paggakos. Adunay panahon sa pagsayaw, aduna usay panahon sa pagdili pagsayaw. Adunay panahon sa gubat, aduna usay panahon sa kalinaw. So gitakda na tanang daan sa Dios mga igsuon. Gani ang tao wala tagai o katagbawan sa Dios. Dili gayud matagbaw ang atong mga mata sa mga maanindot nga mga butang. Dili gayud matagbaw ang atong dalunggan sa pagpamati. Tungod kay wala kita tagai sa Dios o katagbawan, apan gituyo kini sa Dios tungod kay iya kining kabubuton
para ang mga tawo magatahod diha kaniya. So ato na kanang nahibaluan igsuon. O biblical tanan mga igsuon ang kinabuhi. Ang kinabuhi sa tao sama lamang sa usa ka bulak nga nindot pakitan-awon ang panpagkaugma, makalit lang kini nga mahanaw or malawos. Busa dili na to ikapaniguro ang ugma mga igsuon. Busa kung unsa man imong nakabot nga posisyon, unsa man imong nakabot nga mga bahandi, kinahanglan gayud nga imo kining pag-aampingan tungod kay gasa kini sa Dios nga gipahulam diha kanimo. Dili kita angay nga mapasigarbuhon mga igsuon tungod kay lumalabay lamang kita, sama lamang kita sa abog ug sa abog kita gikan sa abog usab kita mubalik mga igsuon. Busa ato gayong batunan ug ato gayong hatagan og panahon ang atong Ginoong Dios sa pagpasalamat sa tanang butang nga mudangat sa atong kinabuhi. Ug aduna man kita mga problema, ato lang gayud kining isangon sa atong Ginoong Dios tungod kay nasayod ako nga siya mangita og paagi or magahatag og paagi nga sa pagtabang sa iyang mga katawhan aron sa pagluwas diri kanato. Atong mabasa sa Mateo 11:28, nag-ingon ang atong Ginoong Dios, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. So mao gyud kining pulong sa Dios mga igsuon ang akong gibatunan ug ako usab kining ipaambit ngadto sa akong mga kaigsuonan diha sa pagtuo nga ato gayong isangon sa atong langitnong Amahan ang mga yugo nga atong ikuan, atong isalig diha kaniya tungod kay maluluyon siya ug siya rin mangita og paagi. God will make a way when seems to be no way. O karon mga igsuon, atong tubagon mga igsuon ang pangutana, gikahimutan ba sa Dios ang mga tawo nga relihiyoso? Ug ang tubag anaa sa 2 Timoteo 3:1 ngadto 5 mga igsuon. Mao kini ang giingon sa Dios. Sa katapusang mga adlaw, timani kini, sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga mga panahon. Ang mga tawo magunahuna lamang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Hambugiro sila, mapaytas-on, mabugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton ug dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabudhion, bangis, madinumtanon sa maayo, mapasagaron o garbuso kaayo, palabihon nila ang mga kahilayan kaysa Dios. O kinsam ni mga tawhana, sumpay mga igsoon, magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. So gipasidan-an ang mga tawo mga igsoon nga kining mga tawo nga mga relihiyoso, mao kini ang sagad sa ilang gibuhat, mapaytas-on, mapargabuhon, mahigugmaon sa salapi, madumtanon sa maayo. Nga kini mga tawhana nga mga relihiyoso mga igsoon, mao kini mga tawo nga nagbaton og mga idolo, nagbaton sa mga tradisyon. Imo ni sila makita mga igsuon nga grabe ang hudyaka, kahilayan. Mao kini ang giingon sa Biblia, sa pulong sa Dios. Nga inom dito, hudyaka dito, pagbuhat og mga salawayon ng mga buhat unya sa panahon sa mga ting tradisyon, ting abot sa mga pista, ting abot sa mga kasulugan, anaa ni sila, imo ni sila makita nga magbitbit og mga larawan or mga ilang giidolo nga mga santos. Wala ka na kahimot sa Dios. Ang gikahimutan sa Dios mga igsuon mao ang pagka-Dios nun. Ang Dios nun mga igsuon mao kini mga tawo nga nagbaton gayud sa matuod nga Dios. Nag-ila sa Dios nga tinuod, nag-ila sa Dios nga dili makita. Mao kini ang nagtuo sa Dios. Kung tinuod ka nga madlukon sa Dios mga igsuon, nan ayaw pagsampit og lain. Ayaw pagsampit og laing binuhat. Tungod kay wala gid ka nay luna sa gingharian sa Dios. Mao kana mga igsuon, mga relihiyoso wala gayud ka. Busa giauhag kamo sa pulong sa Dios nga pag-undang sa mga buluhaton nga relihiyoso. Kung dili ang gusto sa Dios nga Dios nun
akong diferensya mga igsuon kung atong mabatunan sa atong pagtuo nga atong namat-an nga pagtuo halos tanan reliyoso nagbaton og mga pista dito kasalugan dito mga doktrin dito mga sakramento dito dili ka na mo igsuon kung dili ang kabubuton sa Dios mao ang pagbuhat og maayo ngadto sa iyang isikatawo pagtabang sa mga nanginahanglan paghigugma ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan mao kana ang atong ikadalit diha kaniya sama sa pangalagad sa Dios mga igsoon dili ni napasabot nga ang pagsangyaw sa pulong sa Dios mao lamang ang pagpangalagad no dili kundi ang pagtabang sa mga nanginahanglan ang paghatag sa mga nanginahanglan og pagkaon ang pag-provide og shelter sa mga tawo nga naa sa kadalanan ang pagbisita sa mga binilanggo so daghang pamaagi mga igsuon nga kita makahatag og pag-alagad diha sa Dios tungod kay ang Ginoo gugma ang Ginoo mao kana ang gusto sa Dios atong makita sa mga tawo nga reliyoso atong maobserbaran nga ilang mga buhat sa ing mga gihapon daghan kayong mga tawo nga mga tigpakarong ingnon nga kunuhay reliyoso apan wala nagbaton sa tinuod nga kabubuton sa Dios makita kini diha sa ilang mga nawong ug dayag kini sa ilang mga buhat o makita usab kini sa ilang mga silang kasing-kasing ilang aura sa ilang pagkinabuhi so mao kana ang matuod mga igsuon wala gayud kahimot ang mga tawo nga reliyoso ang mga tawo nga nagbaton og mga doktrina wala ka nakahimot sa Dios no klaro ang giingon sa Biblia unya unsaon pagpahimuot sa Dios unang Timoteo 2:1-6 mao kini unsaon nato pagpahimuot sa atong Ginoong Dios nasa Biblia unang Timoteo 2:1-6 ug mao kini busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tawo pangayuag gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan og pasalamati siya so mao kana ang kahimutan sa Dios no gagiawhag ang tanang tawo nga sa pagampo ngadto sa tanang mga tawo usab og pangayuag kini sa Dios nga ilang gikinahanglan og pasalamati siya diya lamang sa Dios ayaw pagampo og mga uban nga mga binuhat mga igsoon kana mga birhen nga daghan kay mga birhen daghan kay mga santos na bisag unsang lison wala ka nakahimuti sa Dios mo ka na ang gingon sa paggamit sa Dios siya lamang ikaduha kinahanglan iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando aron makabaton silag mahusay ug malinawong kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan so kinabuhing Dios nun ang gikinahanglan sa Ginoo dili kinabuhing reliyoso mao kana ang giingon sa Biblia maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas so mao kana makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas siya lamang igsuon siya lamang ang atong sampiton siya lamang ang atong himayaon og alagaran ayaw na pag-alagad og lain pa no karang nakita nako sa mga Facebook kung unsa nalan dia makaingon ta maluoy ta igsuon sa atong mga kaigsuonan nga nagpadayon gapon open minded lang gyud ta igsuon mao lang kinahanglan nato open lang gid ang atong unahuna limpyo ang atong kasing-kasing atong pasudlon ang pulong sa Dios aron ato kining masabtan ang espiritu sa Dios nga mao gay gusto nga gipadayag niya diri kanato mga igsuon atong balikon pagbasa unsa pagpahimot sa Ginoo busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tawo giawag ta sa pagampo sa tanang tawo pangayuag gikan sa Dios ang ilang gikinahanglan og pasalamati siya pasalamatan nato ang Dios lamang kinahanglan iampo ninyo mga hari ug ang tanan nga nagmando aron makabaton sila mahusay ug malinawong kinabuhing Dios nun so mao kana ang gusto sa Ginoo kabubuton sa Dios nga kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan maayo kini og makapahimuot sa Dios ang atong manluluwas buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamaturan kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang nagiusa sa Dios ug sa mga tawo siya mao ang tawo nga si Hesukristo usa lamang ang Dios munang ayaw na pagbaton og laing Dios mga igsuon sayop ka na igsuon awhagon ko kamo sa kinising-kasing sa paghangyo sa pulong sa Dios nga ato gayong mabatunan ug ato kining tubagon mga igsuon kini mga mini nga mga propeta o kinsam ni mga mini nga mga propeta nga nagpadayon gyapon sa pagtudlo ug nagpadayon gyapon sa pagpahisalaag sa mga katawhan ug mao kini unang Timoteo
4:1-5. Mo kini mga mini nga mga magtutudlo. Sa ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Mo'y ilang sundon ang mga limbungan nga mga espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Nagikan kining mga pagtulunana sa limbong nga mga tawong bakakon ug ang ilang mga konsensya dili na mubati nga daw gipasuan og binagang putaw. Ngilngig kini mga tawhan na mga igsoon. Imagine nimo na ilang mga pagtulunan nagikan sa limbong sa tanawong mga bakakon. No, bakakon ang ilang mga konsensya dili na gali sila mubati daw gipasuan og binagang putaw. Unya kinsa man ning mga tawhan na mga igsoon, analyze niyo og sabta mga igsoon. Pamalandungi kinyo maayo kini. Sumpay nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa mga pipila ka mga pagkaon. Grabe, kinsa man ning mga tawhana, minik nga mga magtutudlo. Kining mga tawo nga gidid-an ang ilang kaugalingon sa pagminyo. Mo kining mga tawhana nga mga minik nga mga magtutudlo mga igsoon. So inyo masining masabtan kining igsoon ug kinsa ning mga tawhana nga ilang gidid-an ilang kaugalingon sa pagminyo. Kunuhay. Pero ang uban, purya lang sa uban nga nagbuhat og matarong. Pero kasagaran, makahiliwason. Ngilngig nga mga kuan. Ilang pagtulunan igsoon bisa pag saan nimo sila og debate, unsaon nimo sila og kuan, mauni ang kamaturan mo nila. Dili nila dawato igsoon tungod kay doctrine ang ilang palabihon. Mga sugo lamang sa tao. Unya nagtudlo sila ang sayop ang pagminyo o pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. So sayop kuno ang pagminyo. Mo ni ilang gibuhat, no? Klaro ang gingon sa Biblia, no, sa mga mini nga mga magtutudlo, gidid-an ilang kaugalingon sa pagminyo. Apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kanon ni adtong mga nagtuo nga nahibalo sa kamaturan. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo, ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa kay ang pulong sa Dios ug ang pagampo maoy makapabalaan niini. So sometimes usahay, di ba? Kung panahon sa Semana Santa, did-an ta sa pagkaon sa mga baboy. Unsa may gingon sa Ginoo? Mo ni mga tawhana, mga mini nga mga magtutudlo. Agingnan sa Ginoo, ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton pinaagi sa pagpasalamat ug walay isalikway bisan usa kay ang pulong sa Dios mao ang pulong sa Dios ug ang pagampo maoy makapabalaan ini. Ang pagampo mo'y makapabalaan, so walay gidili sa Dios. Pinaagi sa pagampo lamang. So mao kana ang tinuod mga igsoon. Gitagna na kinigdaan kining mga tawhan na mga igsoon diri sa Biblia. Gani wala na sila nalakip diha sa sulod sa simbahan nga makumpleto ang mga simbahan. No? Wala na tungod kay gitagna na kinigdaan sila ni Apostol Pablo nga dunay managpamiya sa mga pagtuo, ilang gibungkag ang maong pagtuo nga mao gayud ang Kristyanismo unta. Apan ilang gisipak niya og dili ka mobalhin sa unang panahon patiyon ka mo ng 50 million ka mga tawo ang gipamatay sa diyang gikan sa Kristyanismo pagpabalhin diha sa sayop nga pagtuo mao ang pagtuo nga Katoliko nga atong naandan. Ug mao kana ang matuod. Mao kana matuod mga igsoon busta. This is the time nga mahigmata kita. Tungod kay nagpadayon gyapon kining tawhana sa pagdipinsa silang kaugalingon. Apan kini mga tawhana isang biblical sa ni mga igsoon. Biblical sa ni nga kini sila padayon gud gihapon. Gani mabot ang time nga sila gani mo prosper pa, pero mabot ang panahon usab paninglan sila sa Dios sa ilang mga pagpaisalaag sa mga tawo nga ilang kuan. So luoy kay mga igsoon ang mga tawo igsoon nga wala kay magbaton sa kamatuoran. Luoy kayo. Unya kining maayong sulugoon ni Kristo atong mabasa sa unang Timoteo 4:6-11. Ang maayong sulugoon ni Kristo kinsa man ni mao kini ang maayong sulugoon ni Kristo. Kung itudlo mo kini sa mga kaigsuonan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo Jesus.
makita nila na ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuo o sa matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Apan likayi ang mga hinimuhimong sugilanon nga dili angay isugilon. Mao ni ang mga nabuhat sa mga mini nga mga magtutudlo, mga igsuon nga diha sa ilang pag-ibanghilyo, sa ilang pagwali nga maghimo og mga mini nga mga pagtulunan, mga tinumutumo nga mga istorya nga para bang instead of si Jesus Christ ang isenter pero ila na inong ilihis, no, maghimo sila istorya, maghimo sila pasumbingay nga ilang kagulingong istorya, no, wala na sila gasalig sa pulong sa Dios kundi ila na lang tawhanon nga kuan mo na nga mailan nimo igsuon kung imong mabatunan ang pulong sa Dios. Unya unsay sumpay nini? Hinunua bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios nun. O di ba? Dili kinabuhing reliyoso ang gingon, kun dili kinabuhing Dios nun. Ang mga mini nga magtutudlo mayson magtudlo kaninyo nga sa pagka-reliyoso nga magsunod ka punay sa mga bakak nga mga pagtulunan. Mao kana ang matuod nga pagtulunan mga igsuon. Wala na kay muti sa Dios ng mga tawo nga reliyoso ay kadaghan akong kaila mga reliyoso pero ang ilang mga kasing-kasing layo sa Dios. No? Nagpakuriingnon lamang nga maayo or butan sa panahon nga adunay mga okasyon sa mga kasaulugan. Wala ka nakimuti sa Dios. Unya, apan ang may kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon ug sa umaabot. So espirituhanon nga mga butang makahatag kanatog kinabuhi. Maayo man ang pagpaugnat sa lawas pero mas maayo pa gayud ang pagpaugnat sa espirituhanon kay makahatag kini nato og kinabuhi karon ug sa umaabot. Ug sa umaabot, no, nya tinuod kini nga panultihon nga angay dawaton og tuhuan sa hingpit tungod niini nang limbasog og naghago kita pag-ayo, naglaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tawo labi na ni adtong nagtuo. Isugo og itudlo kini mga butanga. So isugo og itudlo kining mga butanga. So mao kana ang kabubuton sa Dios mga igsuon, no? So I hope nga ato gayong mabatunan ang tinuod nga pagtulunan nga walay lihis pinaagi subay sa Biblia. Unya ang mga tawo labang mga igsuon kung imo nang nasultihan sa matuod, dumtan ka mo nagingon dire. Ang mga tawo nga lisod dumtan ka, dili sila mudawat sa pulong sa Dios, magpadayon lang gihapon sila. Imo man nang makita mga igsuon sa ilang mga buhat mga igsuon nga kanunay silang nagpadayon sa ilang mga bisyo sa mga tiyaka. No? Unya, tinuod igsuon, ato gayong tun-an ang pulong sa Dios. Ang mga taong reliyoso igsuon dili mobasa og pulong sa Dios. Ang taong Dios nun may igsuon mobasa sa pulong sa Dios. Dakog diferensya mga igsuon, dakog diferensya. Muna nga kanang mga tawhan mga igsuon nga nagsimba og mga larawan o mga Dios kansang mga pangalan nga wala gayud mahisulat sa Biblia. Ug anaa ka na sa Revelation na 13 mga igsuon na sa gipadayag 13 utso musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan, musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan kansang mga pangalan wala may sulat sa bakakon sa may sulat sa basahon sa kinabuhi sukat sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karniro nga gipatay. So dunay basahon, dunay book of life, no, ang tagiya niya na mao si Hesus Kristo niya musimba sa mananap ug sa larawan ang tanang katawhan nga sa kalibutan nga kansang mga ngalan wala may sulat sa basahon sa kinabuhi. O mao kana mga igsuon nga I hope nga makabig ko kamo pinaagi sa pulong sa Dios na ayaw na kamo pag kinabuhi nga reliyoso kay wala ka na kimuti sa Ginoo kundi Dios nun ang iyang gikinahanglan. O gusto ka nga magmauswagon, basaha ang pulong sa Dios. Mao kini ang giingon sa Josué 1:8, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi ug pag kinabuhi sumala sa tanan nahasulat niini ug magmaswagon ka. Hinumdumi ang akong sugo nga magbalig-on ka ug magmaisugon. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios maguban kanimo bisan asa ka. So mao lang gini atong gihuptan mga igsuon. Kini lang yung pulong sa Dios kay wala man gilain nga makatabang
nako no kini lang yung sugo sa Dios nga magmaisugon kita, dili kita mahadlok sa pagbadlong sa itong mga kaigsuunan, sa itong mga kaliwat. Ang atong gusto mga igsuon nga maputol ang mga tunglo, ang mga courses mga igsuon diha sa atong kaliwatan. Kung magsimba kag larawan og mga Diyos igsuon, basahan ikadawang sugo mga igsuon. Kung atong mabatunan, open-minded lang yun. Open-minded lang yun ta igsuon. No, I hope na ayaw pagkamati ang reliyon igsuon, kundi ato gayong barugan ang tinuod nga pagtuo pinaagi sa pulong sa Dios. No mo na ikadawang sugo, ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga naa ilalom sa yuta. Ang pagbuhat lang gali igsuon, ginid-an na gali kita sa ilalom sa yuta o sa tubig, no? Unya Diyos og larawan ha, kaklaro na igsuon man. Dili madawat sa ban, ha? Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos o pagsimba nini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos, abubuhuan ako. So bisan sa pagyukbo lang o sa pagsimba nini, ayaw gayud. Na usahay bitaw no, misahan nato ng mga santos no. No nya yukbuan no, kisa no hagka no. Apan nagpadayon gyapon ang atong mga kaigsuonan no. Ang ilang mga nahuna og kasing-kasing dili na gyud makuan kay mo ilang gibatunan. Ang reliyoso man, dili man ang pagka-Dios non. Unya, unsa may ginsa silutan ko kadtong nagsalikway kanako. Laki pang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Okay. Mo kining gingon sa Ginoo. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako. Kung magbaton ka na igsuon, sama ra nga gasalikway ka sa Dios. Tungod kay imo nang gibatunan ng mga idolo nga imong gipakabalaan. Wala ka na kuan mga igsuon. Grabe no? Grabe ang mga tao na bisag dayag apan buta sila sa kamaturan. Nakadungog sila apan bungol sila sa kamaturan. Mo nagingon sa Ginoo, kawang lamang ilang pagsimba kanako. Apan ang ilang mga kasing-kasing layo diri kanako kay mga balaod sa tawo ang ilang gisunod, no? Balaod man na sa tawo igsuon. Balaod na sa tawo nga naipista, naikasalugan mo ni mo na kaymuti sa Dios. Ang kaymutan sa Dios ay pagbuhat og matarong. Pagbuhat og maayo ngadto sa imong isikayngon. Tabangi ang nanginahanglan, hatagi ang nanginahanglan, mga walay pagkaon. Unya, silutan ang ikaupat og ikatulo ikaupat nga mga kaliwatan. So dunay course or tunglo. So mapanunod ang mga sayop nga mga pagtulunan, dunay tunglo. Maabot ang mga kasakit, mga sakit, maabot ang mga hilas o mga ngilad nga mga buhat. Kung ato ka nang mabatunan kung dili gayon, nato maputol ka ng maong pagtulunan igsoon. Apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa ako mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. So kung nagtuman ta sa sugo, ini sugo man ni sa atong Ginoong Dios. No, nahigugma sa nahigugma kanako og nagsunod sa sugo. Ang sugo sa Dios magsuon higugmaon niya pipila ka pa kalibo. Igsuon sa dihang sa wala pa ko nagbaton sa pulong sa Dios mga igsuon. Kaniadto mga igsuon, taas kay ko og pagtahod ug panglantaw sa mga pari. Mao ni klarong pagkaistorya. Apan sa dihang akong nakaplagan ang pulong sa Dios, ang matuod nga pagtulunan pinaagi sa Biblia na nahimong gamay na lang kayo nga akong pagtan-aw nila igsoon. Tungod kay kabalo ko, pinaagi sa balang espiritu nga gipadayag diri sa ako nga sayop gayud ang ilang pagtulunan nga ilang gipasunod sa mga tao. Ingani na lang kagamya, sama na lang sa amigas igsuon ang akong pagtan-aw nila. Mo kana ang tinuod. Sa una moamin ko og dunay mga pari. Pero katong mga mini nga mga pastor o mga ministro o mga nagtudlo sa igsuon, gamay na lang ang pagtan-aw nila igsuon. No? Gamay na lang. Tungod kay nagpahisalaag sila. Mo kanang matuod. Wala kita nagama-gama o nagimuhimo igsoon. Kundi aduna kitay basihan. Aduna kitay basihan niini igsoon kining maong pulong sa Dios. Mao lamang kini. So I hope nga inyo sa nga makaplagan ang akong nakaplagan. Kaya ang akong nakita sa ngit-ngit, akong isulti sa kahayag nga mao kana ang matuod igsoon. Gani ako nakita dito sa hospital na daghang mga tao na gidihugan sakramento para kuno nga matuman ang sakramento para makuan sayop na igsuon. Wala na doktrina na lang na igsuon. Doctrine na lang igsuon mo gina nga pinaka kontra sa atong Ginoong Hesukristo igsuon niya. Tan-awon nimo